Masundere. Nami ila masundiri. Nanom de siya gluya. Sorry lang pud mindiri kadali kay milingaw sa mua ba. Nanamig gluya. Oh, shout out daw. Nanam siya gluya. Jurmel, Oh, Jormi Labrador. Labrador, haring bayot daw, haring bayot. Oh, haring bayot daw. Oh. Oh. May taga Davao dre si Masundre, sukli ni sukol kay Swatiraira. Hoy, Tagalogin to kay para makasama. Tagalogin. Hindi mo maalam yung ano, Bisaya. O sige, Tagalogin ko na lang. Hoy, haring bayot, Jurmel, sa Labrador, haring bading. Pat, kung kaya mo makipagsuntukan sa Bisaya, kahit swatter lang kapustahan natin. Kumasa ka na. Ito lang masasabi ko sa iyo. Yung daing at dahon na kinakain namin dito. Kung gaano kabigat ang mga suntok ng kamao ng Masundri, babasagin ko yung mukha mo. Pakyo. Joke. Basig tinonood ninyo. Kuy mong gloves yet. Gloves yet yung boxing na raya to. Yung kuha to undahin na. Eh kay mag-boxing mini masundiri. Naulong mi diri. Ini ako mga kauban no. Naulong just like boxing. Nanom siya gluya guys oh. Kinabuhis po bre. Kaya kung lawas daw kung ka na mag-boxing pa ko. Mag-model lang siguro ko ano eh. Pakita ang dakong lawas to. Pakita, pakita. Model sa kanakuan, mananumay gloy Magkuha na siguro ko, mag-joker lang siguro ko. Mag-comedy. Area ni Idol Masundiri. Mga gulayan. Durianan. Oh. Dito na. Naitubaan sa taas. Ay, durian. Tuba. Hey guys, ligot nagtapagay. Oh, ligo lang sa guys oh. Hmm? Dito ra ka. Dito siya ba? Terus diyan, guys. Andai ni terus ng bukid ay. Bukid na Masundre. Kana po dong oh. Yo, belum mau video. Bunite raman. Ulung video. Mana anak bang? Kok belum mana anak? Si anak. Oh, saging daw. Tira dahon ng saging. Saging to. Luwaga. Oh, lungaga daw. Ha? Bata. Tubang saging. Sundang nga dito sa atop loy. Kuha dito loy, loy. Nasa abuan? Oh. Atop pas. Oh, hello mga dul no. So, natay mga friends nga nangabot diri sa tuang area sa gitawag na mo kanang Masundri area. So, magpasikat daw sila karon. Problemahan ako kay sila ray magboxing diri kay mananggot pamanggo ko na nagani akong kargada daan diri oh. Nagtanom-tanom ko gluya mga lods. Yawat na lang ugma damlag natay mapupo di ta magsige una-unag pamurit nya wa pa tay gitanom. Kini og kaloyan sa labang makagahong kaning nagbuhat ani yuta. Mangunod yun ni, nadyo ni chance mo unod. Oh mga lods, kita nyo mga lods. Oh, mga to ang pinagsikapan mga lods. Ginabayan natin ng dasal ng Ama namin na nasa langit. Bigyang liwanag mga malisyosong pag-iisip. Mga lods, tawar na to mga problema mga lods kay namatay mga gulay gipang tanom. Hello. Ha? Andito kami guys. So si Masundre guys. Nagtanom. Hello mga lods. Uy. Gikan ko nag-practice, nagpasigot ko gamay mga lods. Saka pa kog sangkutan ron mga lods. Warm up ba? No? Na day. Oh, pag-exercise no. Exercise. Yeah. Ready to fight na eh. Bisig. Kanang walay prepare, diretso na. Wala na ikuan. So direct na ang tapad, wala na. Basta iswatiray lang yun. Oh, iswatiray lang. Pwede sukol ko, biski kay iswatiray lang. Okay. Oh, kung sa pa'y gusto niyo na.
O kanang kinananay ta bagulay ta sugot pagkupod. Dinim nanay tuba. Sige mga lods. Kay view na sana na kay musaka na ko daan sa kuang gingharian. Nakoy teritoryo dire. Magputol limig saging mga lods, mga kamasundre. Ya, si masundre mga lods, mo'y mukatkat. Uy, murag lahi man niyang kwaon mga lods. Di man ni saging. Butong naman din mga lods. Dire ang lugar niya oh. Saan na dira? Tuba na dira. Masundre. Mga lods, Tuba na, tuba. mami mga lods. Tuba. Abis-abis ihapon. Para muawas ang dugo ni Kristo gikan sa lubi. Ana din ng mga kamasundre. Oo. Maganas pagampo sa labaw. Nagbuhat sa kalibutan. Abilidad sa taga-bukid ilong sa gupaon, mag-isod yun mo part. Muna garantiyan ako sa inyo ha. Musukol ko kay Swatiray, sumbagay mo taas lubi. Abot ya. Muna kaya mo pagpatik-atik, pabula-bula sa inyong mga baba. Abilidad nyo, tama na sa istorya. Itibong Bisaya ni. Takana. O na si Masundre ni Tibong Bisaya. Haay din akong dila. Ito na sila mga kamasundre. Boxing. Di ako i-video be. Ikaw itapat sa ero. Kiki ka mo. Uy, bahala na. Tuba ah. Kana taas ba? Ayun, tuba. Suti dong. Ikaw man suotan daw. Ayo ba? Saluon. Ay, kita dong, ito mati. Ito. Pero itong sa babaw ba? Bitali ba? Dili man uluhay, lawas naman. Ano tayo uluhay? Palungon sa nako. Kat sa nako ah. Peace out. Tiri. Box. Pire. Box. Ay, tiri. Box. Lain sa di manumbag no, boxing yun eh. Oh, ginlata ko. Udagan ka laban. Pasabli, dili pa ni bata pa ni. Ina tama na dong. Pare na dong. Trail na ba to? Matiwas akong pananggot.